Gaya ni mo Hello? matubag laboy. Kanihar ko sig Unsa tawag may- nimo. Unsa may gisigig tawag nimo? Oy, nga kay ba ang busy kayo ko. Busy. Unsa na katay emergency nga tuyo niya? Unsa man din na? Unsa may emergency din na? Dili ba na ako nalibgan ba? Ha? Na ako Unsa man nalibgan. na? Unsa gani na pagdali ko no kay daghang kay ko direk trabahoon. Di ba unsa gani kanang di ba ang English unsa gani English kanang damgo? Dream. Dream gani. Ya sa pangandoy. Dream pod. Nya nga nung pariham na sila lab. Paano libgan ako? Nung pariham na sila. Kalabot ni mo saryo. Uy, mo ra na gitawag-tawag nimo na ako saryo. Mao gani kanalibog man ko. Mo ra jud gisamok-samok nimo na akong perten akong bisiha direk kana ra imong kawa jud hinungdan. Ma-dream come true jud ka basta inig uli na ko din na maigo ka sa kong kumo.